Maayo. Ay, matumba ta ba? Maayo, kay pang chicks-chicks mo na akong motor. Maayo. Asa ka tagi dadara tong motor. Nagkuwag akong motor para na ako'y sakyan karon nagbaklay na hinuong ko. Ka to paingon tong tawhana to. Sabi kay siya no. Magsige siya lakaw-lakaw. Ako betig bayad ng motor. Binilalan ko na. Naghihago-aguan ko nagtrabaho para lang mabayaran. Nya karon ako yung nanginanglan mula ka. Ako'y masakyan. Magpaabot pa ako magulat. Paabot niya. Mao. Happy kay siya. O niya. Oy. Oy. Maayo. Ay, matumba ta ba? Maayo. Kay pang chicks-chicks mo na akong motor. Sige pang chicks. Yaya ni mo kinabuhi no? Yahay. Imura na ipang chicks akong motor. Habang ako nagbaklay dire. Saba ba? Imuha lagi ning motor. Saba. Yaw-yaw. Asa ko kag yaw-yawan ka? Unsa na imong gibuhat? Unsa man day? Ulat pa kaguyuron ti ka di ka munaw? Ay, sige nga na ba? Paguyod pa ka? Ay, sige, complain sa ba? Ay, sige, pasagad og istorya wa ka kabalo Klaro sa'yo. naman kayo na. Fix na ako ilakaw karon kablokan na ako ilakaw karon importante kayo nya karon pang chicks sa nimo motor. Ay, sige, pasagad sa istorya ba? Kay naman sa hero rako. Oh, ikuha di ko ng motor aron mamasayroan. Ikuha ko ni aron ako rin makasakay ani. Ikuha ko ni aron ako service, self-service nako. Nya karon pasakay-sakay nimo ng babae. Imo bili ko mapasayroan nimo ng motor. Isugod ti ka pasayroan nimo na. Kapoy ba kay bayaran na? Ano na ha? Kada bulan ko kabayaran na o ba kay imo ana bisag gamay. Ako bitig bayaran na. Saba ba? Imuha lagi hatag ko niya si Moha. Trabaho. Drive ni oh. Meron ba kabalo ka mo drive? Oh, guilty ka. Kaya nag-angkas-angkas ng chicks. Ano na mong kago sa tao? Nagyunsan ako na pagbayad kada kuan. Dili man sa tanang panahon ikaw ray makasakay aning Oh, motor. tanaw karon nanginahanglan kong sakyan ang motor. Wa man ka. Kay Nagdali-dali. karga di ka ng chicks di ay. Nagdali-dali gay ko kay mo kuan ka. Oh, kisa lang sugod nimo pamasayroan nimo na. Diri ka mo tangki ka. Oh, mo. Tangki ang kunin mo. Mama, Mama day, karon. video ka muna og day. Guyoron ti karon. Pasensya na kayong ba. Muna ka lili. Pasensya na. Ay sa. Ano panaugon man nimo? Oh, unsa? Happy kay kag life. Kani mo na papundoran na nimo diha? Pasensya kay Di ka ba. maulaw sa kuha? Di ato bang harap-harapan ako nimo inalaon? Ikaw mo'y dapat maulaw bawa kay Oh, batasan. ako maulaw. Bagga kay kagnaw. Kay batasan. Ako na yung maulaw ron. Wow. Di ka maulaw, ako tigbayad ng motor, ikaw tig ang kasangkasan ng chicks. Kanang naong nimo ba panipis-nipisa kung nagamay ha? Kay ba ka? Nipisa na sunod ha? Yeah. Ay sobra na nakabaga ba? Saan pagbagaan baga namandaan. Mukha ning baga na gyud kay ka. Pasensya na Ay kay di ka maulaw mo karga ng chicks diha. saba ba. Unsay mo gyungungong diha? Unsay mo gyungungong? Pasensya na. Ikaw di ba manaw ka dili? Manaw ka dili. Pasensya na kay baba sa kung Naog ba? Uyab. Basta kay importante. Gakay kag daw mo pasakay na panaw ka na. Grabe, sa mukha ni Moy. Unsa? Pasakyan pa nimong babae di ka maulaw sa kuha? Naog sa kadali gang. Ha? Wala ko. Oh, naog sa gang. Man bulitan man nimong kamo. Naogon gano. Ina Sakay sakay pa na. ganita ng kamo. Dali, sakay dali kay akong tika. Bukan ni Moy. Dali ba? Day. Dali ba? Ay nagay panahog kay kunay mo panghirabtan. Sakay dali. Kanay pa nasunod ha? Ha? Oh, di bi. Sakay. Diri ka tangki da. Say tangki. Say tangki. Gang, ay gang. Ayoko gara-garai. Ikaw gara-garai. Say tangki. Ako man ning motor. Anong pasakay man nimong lahi? Ako man ni. Ina, sakay na Say ba? karapatan nimo pasakay ani. Ako aning motor. Ako naghago ako. Ako nagbayad kada bulan. Ako ra gyud karapatan ani ay sa pasakay lain. Ako ra gyud ko ani. Dili bitaw ni Kahit ako ang ani. motor. Imo nga bitaw ning motor. Di ka nimo ha. Anong baga magaginaw mo pasakay chicks? Di man nimo ha. Imo nga kan ana, imo nga man ang motor. Oh, amang ka. Mo ang motor nagbaklay ko. Ako aning motor. Amang ka. Ano man ang magbaklay ko? Sige. Putrag magsikog drive anak ma. Nga, kabaga Boy. ni mo nang masig pa sakay-sakay ng chicks niya. Mabuybuyan ra ko tara di. Oh, aga, hoy! Hoy! Ay!